Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawag ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Baron, ginaingon, ayaw ninyo giduot ang tao nga wa nay kasibugan. Mo kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Baron, wala tayo bukas, uy. Unsa? Nahurot ng 2 kilo madil? Pila raman taon ng 2 kilo, uy. Katulo sa usa ka adlaw tang mga on. Lain si kay pagut man nato ang tulo nato ka buok mga anak nga dagko naman naglamoy. Mahala na bas bugas nun, uy. Mao lagi, uy. Ay kabala ka, Madel. Maningkamot ko. Nga daghan magpaayo na ako og mga guba ng mga appliances. Electric fan nga guba, ayuhon! Plancha, ref, washing machine, o guban pang mga guba nga mga appliances. Aniya si Baron, andam nga muayos sa mga guba. Guba nga kasing-kasing, moayo ka? Uy. Kinsa man to? Unsa to, ma'am? Ito, bagong ko nakita. Kinsa man tong nisulti nga muayo ba kuno kog kasing-kasing nga guba? Palahi sa dong iyahada. Oh, sir. Hi. Yan na nagbalik ang yung rep, sir, oh. Salamat kayo, ha? Salamat kayo ni mo, bay. Ay, makabaligya na may ice candy o ice water, da. May kayo maayo, da. Doon na katawa nga mong gidoon nini, nga, huwag yung kayo. Karon, naayo gini mo. Doon na katawa nga mong gidoon nini, nga, maayo ni, pero huwag yung kayo siya. Karon, bugnaw na kayo. Kung doon na ko'y kailabay, no, nga, magpaayo sa ilang mga gamit, ikaw akong i-recommend, ha? Kining, kisa ito nga ni mo, bay? Ay, Baron, sir. Baron, ha? Oh, hatagan na ka sa akong kontak, sir, ha? Aron makatabang po ka na ako sa akong panginabuhi.
Kaon mong maayo mga anak ha. Nakaayo man kog duha ka washing machine ganiha og usa ka ref. Butang sa to si no email nga nihatag nako og dakong suhol. Kay nalipay siya nga naayo nako ang iyang ref. Gitubag itaw sa kahitasaan ang akong giampo niya baron. Mao gyud Madel. God is good all the time. Ma'am Elena, asa ka na magpaton, ma'am? Sa mall, magpalit kong ceiling fan. Kagubaon na tong ceiling fan sa sala. Ma'am, kung okay ra ka no, ma'am, no? Ipatanaw tong imong ceiling fan. Kagubaon na to. Mapalit lang kong bago. Ma'am, suway lang kuno paayo, ma'am. Naamo kay kailang nga maiki mo ayo, ma'am. O ayo kinig mga appliances. Ang akong ref gani, ma'am. Doon na katao ang nag-ayo ato. Wag siya makayo. Pero si Baron, ma'am, siya rin nakapaayo nito ug nakapabugnaw sa kong ref. Mao ba no, Emil? Oo. Diin man to ni mo siya makita. Ay, nagsuro-suro naman to siya, ma'am. Luoy kayo kay murag sa akong tanaw, no? Buta naman bataan, ma'am. Mga pilay edad. Murag susama sa edad mo ani Dong Harold nga imong anak, ma'am. 30 ka pen siguro to. Si Baron. May buntag. May buntag sad. Kasi mo to'y gwapo. Si Ma'am Elena. Gipanhi ko ninoy email kay ipatanaw ang ceiling fan ni Ma'am Elena. Amo ba? Naman si ma'am, akadyo sa aha. Diya lang ka ha, kay akong sang pangutanon kung pasulun ba kaniya. Wait lang diya ka ha, wapo. Kabasa bang bayuta? Wet ko no. Ikaw si Baron? Ako, Ma'am Elena. May similarity silang dagway sa namatay kong pana. Ma'am Elena, hain ang ceiling fan nga imong ipaayo nako. Kay akong tan-awon kung guba ba ug maayo ba ni nako. Guba nga kasing-kasing. Moayo ka? Ay, komedya, mamoy. Ngano may katawa ka man? Nagkatawa lang ko, ma'am, kay nabati sad nako ang pong nga imong gisulti karon nga guba nga kasing-kasing mo ayo ka. Oh, ikay nagsulti ato, ma'am. O sa may katawanan? Pwerte man gud akong pangita kin siya nagsulti ato, ma'am. Wa man ko kakita niya tong higayuna. Magsugod na ko, ma'am, ha? Sa pag-ayos sa guba kong kasing-kasing. Oh, di mo sa guba nga ceiling fan man ba? Del, okay ra ka nga masud og mabalay sa Baron? Okay ra ka na? Okay raman nga na di ay. Wa ka magdudaw sa gamay? Wa man, uy. Oo, sige. Okay rin mo tintalim ba na? Time para gud kasi may buot yung mga ipasabot, Ako ha. ba, makataymi niya na siya gusto mo sa Baron, kabatan noon niya, gwapa. Niya, maurang usas ba? Sao na lang. Misalig ko sa kumbana. Nganong dudahan pa manako siya? Ako na lang. Salig magkaka. Palmawa na. Okoy rin mo nga padanglit matintal si Erne Baron.
sang nigawas ni Ma'am Elena nga naligo eh. Matud pa niya nga, dili sa niya pasugdan nako ang pagtangtang sa ceiling fan kay mutabang siya nako. Makaya raman akong tangtanggod. Makaabot raman ko ceiling fan o mupatong ko sa bangko. Say, salamat. Nigawas. Uy, si Ma'am Elena. Nagtapis, nipis na to alya. Naklaro ang muna sa lawas. Yay, matay. Murag, naglain ni noon ang akong buhi. Este ka buhi da. Sige na. So, di nagtantang ang ceiling fan niya imong ayuhonon, Baron. Kung makayo ka na, dublihon ako ang bayad. Ug may pakapin ka pang premyo kika nako. Nga dili ni mo mahimong, mahikalimtan. Unsa man na, ma'am? Secret? Bitaw ay. So, di nagtangtang ang ceiling fan. Ay, time pa. Magkuha kog bangko. Tabangan ta karon dili ka maglisod. Ako na lang, ma'am. Ay, nalagtabang, makaya lagi ni nako. Tabangan lagi ta ka. Ayaw pagbuot. Mupatong sa ko sa bangko, ha? Gusto naman inuun eh. Nakita mang dos bambu ni Ma'am Elena. Sige na ba, Baron? Sige na. Bahala niya. Guniti og maayo ang dapit sa ubos, ma'am, ha? Kay tangtangon sana kong ang ruska, ha? Dawi. May sakit man akong bukton sa sigig ko ni. Naog na lang, ma'am, kay ako na lang ini. Okay. Ay! Kada ko sa kapayas. Baron. Mukaon ka kaatsal? Kaon, ma'am? Bisag unsang klase sa atsal? Sama sa kapayas nga atsal? Kapayas na lang, ma'am. Di na lang himuong atsal kay lami na kayo. Lame? Oo, ma'am. Malami ang kong kapayas. Ma'am, Lena. Ma'am. Kanang akong kapayas, Okay ra, ma'am. Okay kayo. Kaon na. Kiminakay ko na. Isag, idara na ka. Pero, mani, naun sa kapayasa. Ay, pagsikit na, Ben. Melina. Kana. Murag malupos ko. Naglimpyong ako, Unya na ng salingfan. Hugon mo ha, ma'am. Ginimpiuhan man. Many years na. Pila lang sa katuig nga. Ano na makalimpiyuhin, ma'am? Pila katuig naman. Taon na cute. Pila katuig. Many years na gani. Sige. Ako na libalag limpiyuhan na, ma'am, ha? Siligan ko, ang lawa-lawa pinagi sa kong dila, ma'am, ha? Kanaan ko na, Baron. Lawa-lawa ang mga. Puwerte na kong luyaha sa among gibuhat ni Ma'am Elena. Paitir pa man kaayo siya bisag idara na. Nalipay kay ko, nalalimpyuhan ako maayo ang gilawalawaan nga himaya. Mga mga kasama ang kaagi ni Baron dinhining tulumanon. What's the style? Nalimpyuhan ang gilawa-lawa nga himaya style.
Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.